Sumauto. Nagpretend minduhan na murag walay nahitabo. Awkward kay bay kay sige siya agi habang galimpyo ko. Dinatoy one time, mga 9 na to sa morning. Muadto na ako sa taas sa kwarto nila para manglimpyo. Basta open na ang door o bintana, ibig sabihin wala na sila o tuan na sila sa trabaho. Habang nadala ko sa kumap ug walis padto sa kwarto ni Camel, nakita na ko siya na walay sinina. Murag bag-o lang siya naligo ato. Nakuratan ko o gitabunan na ako ang mga mata. Pero ang gusto na ko makita, iyang abs kay sige man na siya gym. Ug niingon ko nga, sorry sir. Aha ka. Nakita na ko iyang patutoy, habi na kong dako, hagamay man di ay. Sumoto nga gisirado niya ang door. Ako kay sige na lag-smile. Sa sala na lang ko og kusina naghinlo kay naamay Camel sa kwarto. Pag human ako dito, ninaog na ko og niadto sa kusina na dako kay manghugas og plato. Niabot ang Camel. Nakatawa ko nga palihim. Naghimo siya breakfast niya. Kami lang anang duha sa kusina. Wala jud may pansinay. Hangtod sa nahuman na siya gluto. Pagagabi ana, naghulat jud ko na i-message ko niya about sa nitabo atong buntaga. Pero wala man. Din milabay ang mga adlaw, naglakaw silang Camel ug mga sister niya nga nag-beach kuyog silang nanay ug tatay. Kami lang nabilin sa duha nako na amo nga lalaki na single pod. Lami unta kung wala ni uban si Camel nako para makapiga ko og tarong. Aw, binuang ra. Miyaw kay ako mga adlaw kay wala ko ang Camel. Ihando kay suon sige lagbay sa balay. Tuod gwapo kay sila labi na si Bunso, pero si Camel jud ako ang bet. Ug nahuman ang 3 days niabot na sila. Ug kaniihang nanay nanawag sa ko sa cellphone ug wala ko kasabot unsa iyang gipangingon. Haka, gamay lang ako ang masabtan na Arabic. Nigawas ko din pag open ako sa gate ako ang Camel dako kay ngisi ug niingon na Debbie. Ni-smile ko unya gikilig ko. Ang first niabot yang sister ug pinsan, ambot og nakita ba ko siyang sis na nag-smile kay Camel. Haka. Naman din sila sa car. Daghang dala, so gipangkuha na ko ilahang mga dala sa car. Pagkahuman, adto na ko sa kusina kay niinom og tubig. Ug niabot man na ako ang Camel og niingon nga Debbie, make coffee for me. Kalami na lang dyan sa amaw. Niyan ako nga okay sir. So paggabi na, tulog na. Pagkabuntag, work na sad. Haka, kapuya jud aning katulong ay. Lami pa kay matulog pero dili pwede. So nagkita na sad mini Camel, walay pansinay. Mora mi og mga buang gapakarimdamay lang sa isa't isa. Nya paggabi na, ni-chat si Camel og niingon nga hi Debbie. How are you? Ug ma-reply ko nga I'm okay now because you are here. Then reply siya nga crazy. Ug isumpayan niya nga Debbie, last week at my room, did you see me naked? Ug nakatawa ko kay gi-open na niya ang nahitabo. Ug na-reply ko nga, yes sir. Don't be shy because I love the view. Ug na-reply siya nga you're crazy. I'm shy. Na-reply ko nga don't be sir. I saw you all naked and your patutoy. It's medium size. He was standing ready for the battle. Grabe akong katawa na. Kay tuod man pagkita nako siyang patutoy, tindog niya. May reply siya nga because that morning I just finished a bath. Ug may reply ko nga why you not close your door? May reply niya, I forgot. Sorry. Ug reply ko nga don't be sorry sir because I was happy I saw you naked. So nag-chat na mi ani, dugay na human og nag-ask ko niya nga sir, is it that true that Arab men have long patutoy? Reply niya, what patutoy? Nagkatawa ko. Reply ko niya nga your pet standing. Reply niya, crazy. No,
It's not all big, some small, some half big. Why did you ask? Reply ko, because my friend told me all Arab men are big. Reply siya, nga your friend so exaggerated. Ning katawar ako, og nag-end na mo ang convo, og nag-good night na ko niya. Reply niya, night 2. Sus, gikilig sad ko. Pagkabuntag mo Japan akong routine, magkita mi sa akong camel, walay pansinay. Bisag mo great na lang o good morning. Wala jud. Aha ka jud. Then nilakaw na siya work. Ako anay busy kaayo kay nanay, daghang gisugo. Dayon mga 10:30 sa morning, napa ko sa gawas. Nagmugot ko ani nga time ug nakita na ko si Camel. Ug niingon siya nga morning Debbie. Aha ka jud. Aha ka jud kay wala man ko sa mood ato. Wala na ako siya gitagad. Pagkato na ako sa kusina, gi-ask na ako siya og sir, where I put this kobos? Og ni ana siya nga put at the freezer. Anak ko nga okay sir. So naman akong tanan pag open ako sa akong cellphone, nag-message si Camel og niingon siya nga what's wrong Debbie? Na-reply ko nga, I'm tired sir. My back it's hurt. Reply niya, I come tonight. Og ni-reply ko, you're not afraid? Because me, I'm afraid. Tubag siya, yes, I'm afraid. But I come at midnight. They are all asleep. Reply na ako, okay, please take care. Sa pagagabian na, naabot siya mga alauna na sa kadlawon. Huwag niya na ako, sir, it's morning. Later you go to work. Huwag niingon siya, it's okay. I'm quick, maybe 30 minutes. Now, lay down. Because I will massage you. Akaning Cameloy, naulaw ko. Huwag nihigdan ako, huwag nakadapa. Tas naingon ni Camel, nga Debbie, please take your clothes. How I massage you if you have clothes? Anak ko nga, really? I need to take this. I'm shy. You saw me naked. Magdiyan na siya. Okay. I off the light. Anak ko nga okay. Ang aircon ako naman na siya suga na gamay. Pag off, namura na siya dim light. So gihubo na ako sa nina, taas nidapa na ako. Ka. First time na ako na i-massage, gilok manday kaayo na. Alam sa feeling saba kay ko. Ana si Camel, why are so noisy? Huwag niya anak ko kay gilok. Wala ko kabaloon sa English ana. Nag-action lang na ako, huwag nakasabot lang po siya. Pag umanog massage, kipaningot tawon si Camel. Huwag niya anak ko, nga thank you sir. Tas naglingkod dami, huwag na anak ko sa nina, huwag niya anak siya. Can I lay down at your bed? Anak ko nga yes, sure. So nagkita min doha, istorya og mga nonsense. Hangtod, sa hinihinay na siya og kiss sa kuha. Og hug. Anak ko niya, wait sir, are you feeling hot? Huwag niya anak siya, nga yes, every time I'm with you. Aha ka dyan ng Camilo eh. Sa mato nga gipasagdan na nako siya nga ga-romance ako. Kung nakafeel ko og kainit og anak ko nga, sir, please, I want more. O gipalamian ko gayo sama. Aha ka. Pero miingon siya, sorry Debbie, I can't. Huwag niya anak ko nga why. Huwag niya na siya, because I respect you as a woman. Aha ka. Respeto daw pero manghalok o manghag manggani. Alam ni jud kay pagawas akong gibati. Pero dili jud inyohang anggol. Na anak ko, bantay lang ka sa sunod nga moanhi ka diri. Ripon jud ta kang Camela ka. Sa mo to, nga kiss o gahaglan jud ang inyohang anggol hangtod sa matagbaw siya. Og nilakaw na siya. Ang 30 minutes na himo og 1 hour. Kumutag ana, tingala ko nga wala ka mata si Camel. Tikasan kay jud. Mga 10 na siya nilakaw sa work.
Kurimaw kayo siya. Ako naglutang pa kay lami paunta itulog. Pero ang amaw, wala nakabangon. Tagam ni mo Camel ka. Then pag-check na ko sa WhatsApp, naka-block na sad ko. Aha ka jud aning Camel ay. Hangtod na gabi na lang, niagi ang buntag, maura Japon naka-block ko. Gishare na ko sa kong friend si Jory og ni Ana ko, nga naka-block na sad ko kay Camel. Ana si Jory, nga pasagdi lang, kay ibalik na sad ka Ana og unblock. Sa moto nga walay ganap sa moang duha. Maura Japon akong routine, boring kaayo. Walay lingaw kay gi-block ko sa mao. Then pagka-afternoon ana, nagluto na ko sa mong lunch. Niabot si Camel na idalang isda. Haka. Kalami sa isda. Gimingaw na kay ko. Habang gogas kog plato, siya kay nagluto. Pag alas 2 sa hapon na nag-prepare na silang lunch. Si Camel pahuman na sa dog prito sa isda. Itawag ko niya og niana siya. Nga Debbie, for you. Anak ko nga thank you sir. Kilig na sa din niyang ante. Pagagabi ana, gi-check na nako akong cellphone. Ug tuara, naka-unblock na ko sa Kurimaw. Ug mingaw man ko niya, anak ko nga, can you come? Reply niya, for what? Reply ko nga, nothing. I just missed you. Then reply niya, okay, I'll come. Kilig na sad ko. Dayon mga 12 midnight siya nga ni Anto. Tagadto niya humot kay siya. Aha ka. Og pasulod na ko siya, og naglingkod siya, og gihag na ko while nakaupo ko sa iyang mga hita. Sige kong ingon nga I miss you. Ikarga naman noon ko sa mao. Lisod kining sigig gym ba? Sayon lang kay kuniya karga. Hangtod sa nagdula noon ming duha. Nagpakarga ko siya. Anak ko nga, sir, I'm so big. Ana siya, no, it's okay. Hangtod sa gipahigda ko niya. Ako ang legs na siyang ulo. Kamatay na Camel siya. Niya na siya. Nga Debbie, this position is so good. Tawag na ako nga yes sir. Do you want to try? Kay gusto na jud kay ko makascore ni. Hindi na siya. Nga no. Kamahak jud. Hangtod sa naghida naming duha. Og nihag ko niya. Hilig kay siya na. Og nisakay ko siya ha. Aksyon siya og kabalaka. Og ana siya. Nga Debbie. Wait. No. Stop. Yatik-atik ran ako siya. Og mitubag ko niya. Nga I'm doing something. I want to sleep at your chest. So gahidan ako. Og nabantayan ako nga yung patutoy kinigahi na. Og nitindog naman. Anak ko, nga sir, your pet, it's wake up. Ingon siya, nga yes, never mind my pet. Haka dyan. Pagpaguman, dili naman niya mapigilan o nag-ask siya sa kuha. Nga Debbie, are you hot? Ito bago nga, no sir, I'm not hot. If you touch me, maybe I feel something. Ug sa dihang action man na siya og tindog, ug gipakita niya sa kuha si Patutoy. Na-meet na jud nako siya sa personal. Gamay man di ay jud oy. Ug nag-ask siya, it is big or small? Anak ko nga it's medium. Kaya umingon ko nga gamay, basin maulaw siya. Ug niya na siya, nga do you want to taste it? Ug walay pagduwa-duha, nakatilaw jud ko og lollipop. Aha ka. First time na ko to. Wala ko kaayo kay dili pa ko kabalo. Kamatay na Camel siya. Hangtod sa nahumana siya. Ug nakatulon jud ko gamay. Aha ka dyan. Ug ingon ko, nga I swallow, it's salty. Ana siya, nga you're crazy. So nahumana ang pagpagawas niya, ako tawon minghoy. Pero sagdi lang. At least nakatilaw na jud ko og lollipop.
Danilakaw na sad siya. Pagkabuntag, mao gyapon. Stranger ming duha ug wala ko kabalo og unsa among status. Magsugat mi, tutukay lang ming duha. Gi-share na ako sa kong close friend na si Jory. Kani siya mo'y naan ako perme, kuyog sumakabuang nako, food trip, inuman, bisag sa banyo, sabay mi maligo. Naipart na wala na ako na tell ni. Ang patutoy nga natilawan nako. Kay maulaw jud ko. Kay minyo maning akong amiga. Unya ako kay single. So balik ta sa story. Sumoto, ang kwarto nako kay doon lang man sa kusina o washing area. Kaya dali kayo makaadto si Camel. Ilang balay kay dako jud kayo. 3rd floor kayo. Pero nakaya raman. Sa mga pila ka adlaw milabay, walay ganap sa mga. Kay na busy mi. Pag ato nako sa iyang room, nakita ko og malyata na gamay. Nakaana ko, asa kaha ni siya mulupad si Camel. Ug pagka-afternoon ana, nagluto ko sa mong lunch. Dahil nakita na ko si Camel nga nagdala sa iyang maleta, ug ang amaw, wala jud na nanghid sa kuha. Ahaka. Sa paggabi, gichat na ko siya, ug anak ko, nga where are you now? Reply siya, nga I'm out of the country for work. Anak ko, nga okay, take care. When you come home, reply niya, tomorrow at night, I will go to your room. Ahaka. Nasa din Camel ba? O siya hapon, di ko ka-score. Reply na ako, okay, what time? Reply niya, maybe 8. Anak ko nga okay. Sa paggabi na may party dari sa mua for girls only lang. Dili na ko hulaton silang oras sa man. Kay pagka morning, hugasan na rin ako na. So nisulod ako sa room ug nag-add to sa CR. Pag-open ako, nakita na ko si nanay ug si Camel. Ana si nanay, diri lang ibutang imong hugaw na damit. Sa Camel, murag wala kasabot siyahang nilhukan. So wala pa ko ni gawas kay naa pa ang duha. Ang tataod, nisulod na ko sa room ug later naabot si Camel. Mga alas 8 sa gabi, ug ana ko, you're not afraid? Your mom's still there. Ana siya, no, my mom at the sala. Ana ko nga baliw ka. Ana siya, what did you say? Ana ko nga you're crazy. So gikan pa man siya og gawas bago lang abot at dayon diri og gipalingkod na ako siya og nakaupo ko sa iyahang hita. Gihag na ko siya while gisimot-simot siya. Umot kayo ang amaw. Hangtod sa gadula na pud ming duha. Ikarga ko niya tapos gipahigda na pud. Hangtod sa ni-touch jud siya. Then kiss, then hug. Palamian kog maayo. Hungyaan na ako. Please, I want more. And more. Tinana siya, sorry, I can't. Because I do it with married woman. Sorry, I can't give what you want. Anak ko nga it's okay. So nipadayon Japon siya. Hangtod sa nawasan ng amaw. Ako ani minghoy Japon. Ahaka. Kaya sa aki ako maka-score ani. Pag padulong lang ta siya mag-ilis, so gana ko nga, don't come here. So naked na ming duha. Abiniyag siya lang ang kabalo maglande. Pero ako san? Gahida na ming duha. Action ko og landing niya. Ahaka. Gipugngan ko niya og ningon. Nga please, Debbie, stop. If you do this, I will never come. Nya yung ante ni Puyo na lang jud. Kay hadlok og di mo balik si Camel. Taas kay siyag oras sa kuha kay mga 8 pa siya dere. Sige lang ming duhag istorya, well na ako siyang chest. Og siya kay scroll sa cellphone, og niya na siya. Nga Dabi, look, this is the king of Saudi. He have lots of wife. Anak ko nga, pwede day ko bisag second wife ra. Mitubag siya, nga yes, because we can have wife. For if we have a lot of money. Huwag nangutan ako.
Also princess? Tabag niya nga yes. Nag-search siya og niana siya. This is princess. Ambot sila ato. Well, gabasa siya sa cellphone na ako siyang chest lami kay sa paminaw. Umot kay siya. Ug katulgo naman ko, anak ko nga, I want to sleep na. Ingon siya, okay, I'll go. Di dyan na malimtan ang hag o kiss bago siya mulakaw. Ako ang unang mugawas kay i-check ang bintana if nabay tao. Antod sa nilakaw na siya og natulog na ko. Sa kadugay na mong duha, wala pa dyan minasakpan. Kay gaingat siya og kabalo po siya unsa ang consequence. Permi siya gaadto sa kuha, ulit-ulit lang pag-miss ko niya. Pero wala jud ko ka-score pag mo adto si Camel sa kuha.